Gikumpirma sa pipila ka mga residente sa Barangay 74A sa Davao City nga giduulan sila sa mga personahe nga nagapangayo sa ilang pirma kalabot sa matud pa hinabang alang sa tupad. Apan susama kini sa gipapirma sab sa miaging semana sa laing barangay sa syudad, Kalabot People's Initiative. Dugang detalye sa report ni Kent Abrigana. Ubay-ubay ka mga residente sa Barangay 74A sa Matina Crossing, Davao City ang miangkon nga aduna matud pay nagapangolekta sa ilang pirma alang kuno sa ayuda sa gobyerno. Pipila ka mga lumulupyo dinhi sa Barangay 74-A ang mipirma nang hinaot nga makadawat og ayuda nga ihatag matud pa sa gobyerno. Si alias Ariana, gihatagan og 5 ka stub nga adunay pangalan sa iyang mga kabanay. Human kini mipirma sa matud pa ayuda. Sa ayuda daw ko itong mga voters number, sa mga presinto ang mga number ipangayo. O ingon nila kuan daw to, kalipay atupad. Sa tupad daw to. Unya to nagpapirma ma'am, kaila ba ninyo Taga barangay, babae. Gani, pakyas nga maapil si alias Selina sa matud pa ihatag nga ayuda. Amo siling nga niingon nga kuan lagi daw papirma kay tupad. So ni try ko kuan nga pwede ba kumapil. So ingon nila nga diri ba daw ko nagboto ko di man ko diri nagboto sama ako nagboto. Siya nga dili pwede kay ang kailangan daw nila diri gyud daw nagboto. So gitry na ko nga pwede akong anak ko kay diri man pud akong anak nagboto. Nga anak man pakaugma ni balik nga wala na daw kay hurot na daw iyang papel. Ang inahan niya si Olivia, mibirma na sab sa maong papel aron malakip sa matagan og gikaingong tupad program. Ano daw, ayuda daw to. Para sa kuan, kanang sa mga tao. Tapos kuan, ipapirma lang mi, nya gikuhaan mi percent kuan, voters. Pero akong nabasahan dito, murag lahi manggod. Kaila to ninyo ma'am katong nagpapirma? Yes, kailan ako. Taga diri lang. Sa kuan to siya, ano na siya, auxiliary sa barangay. Gani gipakita nila sa GMA Regional TV ang stub nga gihatag kanila human mipirma. Susama kini sa hulagway sa nadawat sab sa pipila ka residente sa Barangay 76A sa Davao City sa miaging semana nga matud pa alang sab sa ayuda. Apano sa daay kini ka petisyon aron maamyendahan ang Article 17 Section 1 sa 1987 Constitution pinaagi sa usa ka People's Initiative Movement. Gipasabot sa Barangay 74A nga dili gikan kanila ang maong mando nga papirmahon ang mga lumulupyo. Kaya wala man ko'y orientation ni CAP. So ang nagkuan sa amo adiri nga katulang usa ka barangay police nga naa daw to papilapan nya na papirmahan. So nangutana ang mga taon sa na siya. Gisulayan sa GMA Regional TV nga makahinabi ang barangay police nga matud pa nagpapirma. Nagdumili kini nga motobang sa kamera. Apan gibutyag niini nga napulo sila ka mga barangay police ang naglibot aron mangolekta og pirma sa Barangay 74A. Pagbaklaro niini nga dili matud pagikan sa barangay ang maong kamanduan. Apan sa usa ka individual nga nagpailang staff ni PBA Party List Representative Migs Nograles. Kung ma-justify na ay mga ana na pangpangilad, so na mga legal issues siguro ang pwede na to ipasok diya. So due process pa maghihapon na siya kung na ay mga legal issue. Kung mapamatud-an nga nagagamit og pondo sa katawhan sa paghatag og matud pa ayuda ang mga mipirma, posible nga makasuhan og paglapas sa Republic Act 3019 kun Anti-Graft and Corruption Practices Act ang nagpaluyo sa buong People's Initiative. Samtang, kamatigdan gihapon ang mga nakapaskil nga poster sa pipila ka kadalanan sa Davao City nga nagaingod nga Davaoenos are not for sale. Padayong ginakuhaan og pahayag si Congressman Migs Nograles kalabot sa maong issue apan wala pa kini mipagawas og pahayag. Kauban si Jojo Solarte sa kamera. Ako si Kent Abrigana para sa One Mindanao.